Dako ba kaayo ang imong problema ug naglibog ka na unsaon kini pagsulbad? Nanakit na imong ulog hinuna-huna sa solusyon ug ang imong kalagi kapoy na sa pagkabalaka. Nakulbaan na ka, nangurog na ka, nahadlok na ka. Kung mao ka na paminawa ang Dios, niingon siya, "Be still and know that I am God." Pagpundo lang, pagpuyo lang, pagmalinawon, sama sa usa ka tubig nga malinawon, ug hibalui nga ang atong Ginoo Dios gamhanan siya sa tanan. Kontrolado niya ang tanang panghitabo. Ikaw ug ang imong problema, kontrolado niyang tanan sa iya mga kamot. Nakalimot na ba kamo sa dihang gitunga ni Moses ang Red Sea? Sa dihang hapit na maabsan ang mga Israelites sa mga Egyptians, nakulbaan sila, nangurog sila, naglikramo sila ka Moses, kay sa wala bukid, sa tuo bukid, sa ilang atubangan dagat, ug sa ilahang likod mao na ang mga kalaban, wala na sila escape sa dako nila nga problema. Apan niingon si Moses ngadto kanila, "Ayaw kahadlok, di kamo maglihok og tan-awa ninyo ang kaluwasan ni Yahweh nga iyang pagabuhaton karon kaninyo, kay ang mga Ehiptohanon nga inyong hingkit-an karon dili na ninyo hingkit-an hangtod sa kahangturan. Si Yahweh makig-away alang kaninyo ug maghilom kamo." Maghilom na lang kamo. Kung naa kamoy dako nga problema nga di inyo masulbad sa inyong kaugalingon, maghilom na lamang kamo unsaon wala na koy mabuhat pa. Ang inyo na lang nga pagabuhaton, lantawa ang dako ang kaluwasan nga pagabuhaton sa Dios sa pagsulbad sa iyong problema. Ang Ginoo ang makig-away kaninyo, kay di naman mo kakaya. Ang Ginoo na ang mabuhat sa tanan. Nagsugo ang Ginoo kang Moses nga ituy-od ang iyang sungkod, ug sa dihang gituy-od ni Moses ang iyang sungkod, adunay dako kaayo nga milagro. Hangin nga kusog gikan sa east mitunga sa dagat, ug ang mga Israelites milabang sa dagat nga pula nga malana. Misunod ang mga Egyptians, sige pagahi man sa Ginoo ang ilahang kasing-kasing. Apan sa dihang niabot na ang kadlawon, nilantaw ang Ginoo sa mga Egyptians, ug gilibog sa Ginoo ang ilahang mga karawahe, gipangtangtang ang mga ligid, ug niingon ang Egyptians, "Muikyas kita gikan sa mga nawong sa mga Israelites, kay si Yahweh nakigbatok kanato para kanila." Ug sa dihang sila Moses niabot na sa daplin, niingon ang Ginoo, "Moses, ituy-od ang imuhang sungkod." Gituy-od ni Moses ang iyang sungkod, ug ang tubig ni balik sa iyahang lugar, ug ang mga Egyptians nga nasa tunga nangalumos, nangamatay sila nga. Ug niadtong adlaw, ang mga naglikramo nga mga Israelites nahimong mahinadlokon sa Ginoo ug nagtuo sa Ginoo, kay nakita nila ang dako kaay nga gahom sa Ginoo sa iyahang paglaban kanila batok sa mga Egyptians. Tulo ka butang atong ma-learn. Unang-una, ang Ginoo adunay purpose sa atong mga problema. Usay dalon ta sa Ginoo sa daplin sa dagat. Murag lukmon ta niya sa problema sa kilid pangpang, sa kilid pangpang, sa tubangan dagat, sa likod mga kaaway. Murag lukmon kita niya sa problema unsa iyang katuyuan aron nga kita makakita unsaon pagsulbad niya ang problema. Makita nato ang himaya ug gahom sa Ginoo ug ato siyang pagadaykon. Busa kung naa kay dako nga problema nga di nimo makaya pagsulbad nga nalukong ka na, unya dili man nimo tinuyuan, gidala ka sa Ginoo diha para maka-witness ka sa dako nga power sa Ginoo ug mahimaya dayon nimo siya. So paglipay, be excited kay makita na nimo ang dako nga gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salig lang, ampo lang kaniya. Ikaduha, kontrolado sa Ginoo ang tanan. Walay butang nga dili kontrolado sa Ginoo. Daan pa lang sa wala pa sila niabot dito sa daplin sa dagat, ang Ginoo nagsugo na kang Pharaoh, nga Pharaoh apasa sila. Kipagahi sa Ginoo kasing-kasing ni Pharaoh para apason ni Pharaoh sila diadto. Ug dayon lukngon ni Pharaoh kunuhay ang kalaban, pero pagando silang Pharaoh man di ay o iya mga armies mo'y nalukong dito sa dagat. Kontrolado sa Ginoo ang tanan. Ang atong mga problema daw mulukong sa atua. Ang atong mga kaaway daw mopildi sa atua. Pero set up ka na sa Ginoo nga tanan aron pildihon sila sa Ginoo ug ikaw makakita sa dako nga himaya sa Ginoo, dako nga gahom sa Ginoo. Ikatulo, ang Ginoo kahimo siya mga pamaagi para makalusot ka. Kung murag wala nay agianan para makalusot ka sa imong problema, ang Ginoo maghimog lutsanan para kanimo. Tan-awa ang mga Israelites.
Wala na lutsanan sa likod kalaban sa isikakilid mga bukid sa tubangan dagat. Wala na gilutsanan, mga matay na sila. Pero ang Ginoo makakaya sa tanang butang. Wala imposible kaniya. Gitunga niya ang dagat aron makalusot ang mga Israelites. Na ay mga problema mga igsoon nga mura og dili na gini malutsan. Pero kaya ka na nga tungaon sa Ginoo para makalusot ka. Salig lang yun sa Ginoo. Ug ang mga tao nga gusto nga ikaw madakpan sa dakong problema, nga ikaw ma-lockdown, nga ikaw matumba, sila na hinuon ang malumos sa dako nga problema. Ug ikaw nga nagsalig sa Ginoo, mahimong magminadaogon. Mao kadto ang atong topic karong adlaw. Apan na ako ipangutana sa inyo karon. Pananglit mabalik na ang Ginoo karon nga takna. Nagkasiguro ka ba nga ikaw padulong sa langit? Kung dili pa ka siguro, ako ikaw tudluan para masiguro ka. Gusto ka ba makasiguro nga padulong ka sa langit? Kanang dawaton ka sa Ginoo, dili ka niya isalikway? Ang imong pagabuhaton mao lamang kini. Magpakiluoy ka sa Ginoo nga kinasing-kasing gayud. Nagka-remember ka mo ni adtong taong kawatan nga naa sa krus. Nagpakiluoy lamang siya sa Dios sa kinasing-kasing gayud. Naingon siya, dili ang ayan nga kining tawhana ilansang kay wala siya sala apan kita makasasala. Ingon din ang tao, Ginoo kung moadto ka sa imong harian, hinumdumi in taon ako. Kabalumon sa giingon ni Kristo, sapagkat tinuod karong adlaw, uban ikaw sa akong paraiso. Nagpakiluoy lamang siya. Hinumdumi in taon ako Ginoo. Ug ang Ginoo naluoy kaniya. Nakita sa Dios ang dako nga pagsalig niya. Iyang repentance nakita sa Ginoo. Nagpaubos siya, nakita sa Ginoo. Busa siya giluwas ni Kristo Jesus. Uban siya sa paraiso. Nakaremember mo atong tax collector ug ang pari. Ang pari, ang bugero, nagpasalamat siya kay buutan daw siya. Nagpasalamat siya kay dili siya sama sa tax collector. Apan ang tax collector miingon ngadto sa Ginoo, Ginoo, kaloy iintawon ako nga makasasala. Ingon ni Kristo, katong tax collector mo iniuli sa ilang balay nga namatarong na. Samtang kadtong isa nagpabilin ang iyang sala sa iyang kasing-kasing. Wala pa sa iluwa sa Ginoo. Nga naman, kay si bisan kinsa nga kapataas ipaubos, ug ang kapaubos ipataas. Paubos lamang sa Ginoo. Huna-huna di nimo kaya luwason ang imong kaugalingon pinaagi sa imong pagkabuutan. Pagpakiluoy lamang sa Ginoo. Ginoo, kaluoyin taon ako nga makasasala. And lo and behold, ang Ginoo muluwas kanimo. Dayon, makasulod ka na sa kingharian sa langit nga ikaw mamatay. Salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot magpakiluoy ka mo sa Ginoo ug kaluy-an ka mo niya. Repent, salig kaniya, pagpakiluoy sa iya ug ikaw iyang pagaluwason. Salamat sa pagpaminaw. This is the Truth Bible Program.